Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live taliwa nining padayon nga nagsaka nga mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Subo. Padayon sab ang subsub nga enforcement nga gihimo sa mga otoridad aron pagdakop ni mga malapason sa lain-laing mga health protocol nga gilatid alang kanato. Pangumustahon ta mga kapuso ang enforcement niini pinaagi sa labaw sa Prevention, Restoration Order, Beautification and Enhancement Team Kunprob sa Dakbayan sa Subo. Makauban nato karong buntaga si Ma'am Raquel Arce. Good morning, Ma'am Raquel. Yes, good morning, Nico, and good morning sa atong mga listeners o viewers. Salamat, ma'am, sa pag-uban ka namo karong buntaga. Kumusta na, ma'am, ang atong pagpatuman sa atong quarantine ug mga health protocol taliwa niining ubay-ubay nga mga kaso nato sa Cebu City? Yes, nagpadayon ang ato ang gihingusgan gyud nato ang ato ang pag-impusar sa quarantine protocols, health protocols. Unya sa gihapon, aduna gihapon kitay mga rescue operation for the minors, and also naagyud tay mga detentions or mga pag-aresto sa mga of legal age. Unsay proseso ani, Ma'am Raquel, sa madakpan o inyong ma-apprehend sa kadalanan dadon ninyo sa usa ka holding area? Gahimo ta og detention or holding gym, no? So for the north naata sa Tehero gym, unya for the south naata sa Labangon gym. Aduna sa tay special gym for special concerns like for PWDs, for senior citizens, and for the minors. Adto nato ihatod sa San Roque Gym. Kung kaya nila nga bayaran ang penalty of 500 pesos, so unya open pa ang ato ang City Hall, or naa may other areas like kung sa gabi naaman ang atong CCMC. So adto sila mo lukat ang ilahang mga tagtungod, adto mo kuha mo claim og resibo, then abot sa diri sa gym, ato din silang seminar, pahibaw-on nato sila sa unsay ilahang mga kalapasan, unya og unsay mahitabo kung mausab sa sad nga madakpan sila. After that, so ato na sila subject for release. But for those dili makabayad sa penalty nga 500 pesos, entitled to siya nga mo render o community service. So after the community service, ma'am, unsay common nga violation ining mga na-apprehend ba? Ang common jud nga violation is ang ilahang paglaroy-laroy without the kanang Q pass. Unya some kanang dili sad mag-wear sa face mask. Unya ang kini nang sa gabi, that's the after the curfew na. So mauna siya ang ubay-ubay nga atong madakpan. Unya for the minors, Nico, dili na automatic release kung moabot na ang ginikanan or ang guardian. Kinahanglan entitled gihapon sila to pay the penalty, or kung dili makabayad ang ginikanan mo ay mo render og community service. Unya papirmahon sad na ang ginikanan og undertaking nga sa susunod higayon nga madakpan sa gihapon ang ma-rescue sa gihapon ang iyahang anak. Then sa ikatulong nga higayon, subject na nga filean og kaso ang ginikanan. Ma'am Raquel, karong bag-o gihibalik ni Mayor ang liquor ban. Nakatabang ba ni ma'am sa pagmenos sa atong mga quarantine o health protocol violators? Ni minus yun kay ang mahitabo man gud sa katundiha pa ang pag-inom, tugutan pa ang inom. Maglami naman ang inom, maunang inigbisag alas 11 na naagihapon daghan ubay-ubay gyud ta nga madakpan kay dili naman sila makabantay sa oras. Karuhon na to, ma'am, ang selling, pagbaligya, pagpalit, pwede apan sa balay ra gyud dapat i-consume. Yes, kinahanglan naa siya sa iyahang private nga lugar. Naa sa drabay ordinansa nga gidili ang video kay. So usasad na sa ilaha unyang masupak kung mag-mass gathering or mag-party sila, unya kung naay reklamo, then moabot ra gyud gihapon ang atong kapulisan, unya naa ang atong task force kasaligan, unya kami sa probe as force multiplier. Ma'am Raquel, kumusta na po ang inyong enforcement, pag-monitor ini mga establishments?
Ang kaning mga establishments actually ang sa ato ang office makahibaw lang ta ana once dai complain. Onya the moment nga maka-receive ta complaint from our kaning sa ato ang Facebook or sa ato ang hotline, ato dayon nang i-refer sa ato ang BPLO, the Business Permit Licensing Office. So sila ang office in charge to issue show cause. Ma'am Raquel, clarification. Unsa jud orasa ang curfew sa Cebu City? Kay we understand doon na to'y recommendation ang police nga earlier siya by 1 hour. Unya, doon na po'y moves ang BFP pagpatingog sa ilang siren bali sa ilang mga fire trucks. Unsa man jud orasa atong curfew hours diri, ma'am? Sa ako ang mahinumduman na ato'y request ang PNP nga i-earlier by 1 hour. But wala man mo, kay gi-refer pa man to ni Mayor sa ato ang mga negosyante, no? So, so far, nagpabilin nga alas 11 ang atong curfew. Ma'am, to cap this off, Ma'am Raquel, mag-usa ka tuig naman gyud ta ni atong nasinati nga pandemya, ma'am, pag hugot sa atong mga protocol. Kumusta imong assessment, ma'am? Mas compliant na ba ang mga tao karon or mas ning relax o unsa imong gusto ipaabot nga mensahe sa mga nagtan-aw nato ron, ma'am? Ato lang hangyo nga magtinabangay ta. Dili ni para namo kami nga naa sa gobyerno, dili rasad ni para ninyo, para ni natong tanan. Very well said. And with that, we'd like to thank you. Daghang salamat, ma'am, sa imong pag-uban kanamo karumutaga ang hepe mga kapuso sa probe sa dakbayan sa Subo, si Ma'am Raquel Arce.